Hello mga kaprobinsyana, mangudto kita. Iga kaming pili. Tinapa, prito, at saka ito, sinabawan. Siram kayo. Yun na. Itong pili na to, pwede to sa asukal. Pwede rin sa toyo. Sarap. Ramon. Bibi yan. Kain ka kanin. Bukan na may digdi pula daw. Ha? Pula daw. Bulan. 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 Yun. Sarap guys, oh. Sabawan. Nakabulalo pa sa niyo usang. Iyo. Pula ka na may digdi James. Kita, umainti na pa mo na. So ano sir? Ako niya sukaran tan. Kumang, Kumbaga mapili pa kita. pili. Dahil na. Halda. Buto da kulong pa. May sariling puon. Isarili daw na po. Pao. Nakulong pa nga ni. Oh, kamara. Ito na ba? Sanin ko, ama. Masarap. Napuupo. Samar na. Baka bagong. Masarap. Daw yung sa kakanon. No, pakatikim mo tart no for the first time. Lingon sa baba. Dahil man kami kainit, maski ako. Sa baba, ang pagaling duman hararanay. Ligdian pagaling hararayaw. Hararayo. Naingat nga hindi kami ang mga Amerikano naglililig din sa kao. Iyo. Lalo na duman maling mo sa view duman hiling ang dagat guys. Iyo, may ano duman tart. Oh. Gusto mo? Pahinda. Anong babae ito? Gan sa bago. Huli nga wala. Kain ka muna kanin. Ikaw na. Kumain. Sarap. Sarap. Kasi nga lang, kumampit pa lubas mo. Dawaday ka na magkasangkang maluto. Uli na sa langga. Unsa na? Doon ate. Doon. Doon muna muna. Doon ba sa pigugas? Sa pigugasan. Very good ba? siya. Mahilig ang Amer na sa sabaw. Pero sa mga sa... Dadaan ako dyan. Oh, mahilig. Sabi ko sa imo Amer na. Pero ininsaro na yun. Anong kain eh.